makahilak lagi ta guys nga nay magmahal na tong mga anak dya. Ay, anak ma kay sayo pa kayo. Kanang busy kadto ko ba kay daghan kadto kong trabaho dya. Wala kibaw nagluto dis lagi spaghetti para lang ni Ginoo. Kanang ang paghila kanang pasalamat sa Ginoo sa mga trials nga daghan nang abot sa kinabuhi bitaw. Ako no sila video guys kanang Mga tapa mga. tanawan lang pud ninyo guys hantod nga mahuman ni among video kay na sila video greetings na hon dya. Ako namang i-insert dani kay Hi saka. Hi, good morning. Kuan guys kanang Book ilok. naman. Padung day sa karon guys kanang mag pictorial sa iyang good luck sa imuhang Gina. Bye-bye. amping dan aram asan tapita man. Meron naman sa taas. Oh, okay. Kay bawal ko ng mga parents dito. Bas hindi yung patuon ko. Pwede mo chat ko nimo. Ina pwede bas mama pareon. Bye-bye. Chati ko ha. Ina si Paula. Pwede pa. Guys, nari ko dari guys kaya nang ipang tanong ning mga malbiri. So kuan is guys napo ka malbiri dia. Dari sa atbang nang ipang tanong. Sharog dita maka-harvest dani ko sa kasako guys. Napo ni sa ka malbiri dia. Ato ang gihawanan bitaw dari nga mga saging nga gitangtang dari nga gipang hilira. Diya guys, ato na ni pang tugsok guys, kay rong mahuman na to ani kay harabazin kainit diya. Kuan kanang malaginahan na isang itanom kay ang hangamo mo largara ba ni karong pizza di sinuibi po no balik na ni sa Amerika. So mara ni teknik na ni guys kay nanurok naman ni hang aw nga buhi na lagi ni hang malbiri. So ano isang guntingon kaning battle sa mineral manihang gipang tamnan diyan daghana man ni. Kaya na palagi ni mga ni-order taga-buluon dyan, pa man nila panghaa. So, ana lang magipang tanong dari sa ang amo. So, karon guys, ano isang pang sugdan og tugsok kay daghan palikaw at sukog buhaton na pa yung mga pang pulungan na nga mga kahoy dari. Kay murag nangit-ngit na lay ko nun. Sa malagi ng amo, ganahan man siya nga pang pulungan na. Diya guys, sugod na ako dari pamutul kay labong nas papaidi kay maghipos para manas papaidi og kanang left jacket kay mamanay maghipos dito sa briefing. Diya, ikapoy pabitaw nas papaidi kay trabaho lagi po na si Jan. Diya mo balik na po nas briefing ka parang hipusan ng mga left jacket. Diya, halagi na sa gipakuha din hagdanan kay malagi ning pamutlan. Kay mag niabot na ni sa hatep. Hindi na makaagi ang tubig ba. Ug muuwan. Diya, salamat kay papaidi kay diya kung gitabagang dali-dali kay arong mahuman na nilang trabaho. Guys, kanang pictorial magud nila karon. Bi, tanaw na tag guwapo ba? Basig wow. Hi. Itangtang na ang kuan mga piluka o extension. Wala ka nice. Guwapa ba sa guys? Magkapasar ba na siya sa pageant? Answer. Makanser. Nandiyan guys na si Crystal guys. Ningabot na rin sa bahay niya. Kaning video ha guys, isa rin nag-video na dito kay bawal lagi may mga parents. Diya, salamat na ikado sa nagpagwapa ni Crystal. Kanang mga sikat po din silang mga makeup artist diri sa Cebu guys. Diya, daghang kado salamat kay sa opportunity nga gihatag day para ni Crystal nga maka-appeal sa Dani. So kato mga niingon nga kapila-pila si Crystal kay malagi na wala mi budget. So budget din ni sila sa barangay. Kanang ilang mga gown, makeup. Diya, malagi na napasalamat ko nga giapil nila sa Crystal kay roma expose pud sa mga tao nga makaibaw sa nga kay daghan lagi mo message na nga nganong dis Crystal mag-apil-apil ug pageant nga naali kuno ika bugay nga na. So mao na ijang opportunity karon nga naka-apil na jud siya. Diya, dako na pagkadto nagtabang para ni Diya kay ang ijang kita dani guys makatabang pud ni Diya sa iyang pag-eskwela. So salamat sa mga supporter ug salamat sa mga viewers. Salamat sa mga commentors nga wapa si Crystal Diya. Malagi na paningkamutan lagi kuno ni Diya ang tanan. Kanang ijang mga talent nga ijang ipakita.
So daan na po di nga mag-apil-apil guys ug mga ingani, pero sa gamay pa ni si og sa katong sa high school pa pud si na pud na si naglakambini sa ilang eskwelahan, grade 7 siguro sila guys. So atangin na po ninyo guys karong August 16 ang izahang pageant. A few moments later. Hi guys, may adlaw, go 7 day karon, din birthday ni mama. Then kami nagluto mi og spaghetti nga wala siya kabalo. Kasi patos kadlawon ganina kay lakaw na marbaho, pikas. Nga, kanilang sa among ihanda. Kami lang kanila sa kayo pa may work. Nga, kasi mo ingon ni mama dahil i-greet ni mama. Ha? Kasi mo, Po na mong dagway guys kay mga bago pa may mata. Kay bago pa may ga pictorial ng lagong pa ng mga laloms mata. Then kami din ni ate there na adiri na namang spaghetti. tagsam. Pagsamit spaghetti. Happy birthday ma. Nakita sa screen. Taga-aron ta ka. Among message nimo kay una sa tanan salamat kay nami inahan nga pareha nimo. Kugihan. Tana na, a perfect Supportive. mother. Sana na, then, kuan, happy birthday niya, more birthday to come paunta, then, unta, good health ang ihatad ni Lord nimo. Tagaan Yeah. ka og taas nga life. Yes. Then, positive life ra pod. Dili ng problema na kung na kay mga Ano, malagdaghang kagang problema. problema. Laban Enjoy lang nato kay, you know na, Happy lang dapat. Pero happy birthday ma. Wala tayo cake kay. wala tayo kay wala lang sa kayo pa may work. Mura niya mong ma-afford. Spaghetti tag sa kasulanan. Di mama, 44? 45? 44 guro. 44 na. 44, 45, then... Ano to? Ay, si Papa na itong 45, oh. 44. Then more blessings to come paunta ni mo ma kay kabalo jud ang Ginoo kung sa kakabuotan og saksi pud ni ana, saksi ang mga tao sa mga palibot nimo kung sa kakabuotan. Then kanang mga bashers nimo ayo sagdi lang na kay wala man na sila on screen ra na sila nakabalo kung unsa ka, pero sa personal wala jud na sila kabalo sa imong batasan. Mobase ra naman sila kasi makinig ano. Base na sila sa ilahang nakita, pero sa personal gud lahi gud ka. Then mura na positive vibes ra unta sa imuhang sunod nga year, sunod ay bagong tuig nimo. Then kanang good health, then more blessings to come gihapon. Then mura to. So na, stay positive ra ta sa tong kinabuhi, Di ta laban mag-ungod lang sa bashers. Bashers. Mura ni. Mura ni Butang lang among na to, kuan. ano, candle. pahalipay. Ang ano guys, kay mura pag mga gikulatas kuan. Ay, kulata na yung mura Kaya na. gikan ba mo nga nag-pictorial gahapon yun, no? Sabog naman kay mo. Mga liguwa ka ilis nga. Pero man, nagluto spaghetti. Nya, mo na to guys, wala to na lang na to niya inig-abot ni mama. Ligo-ligo pa jugog singot diyan sa panawag na kay. Ang giluto din sila og spaghetti. Sir, kaya mo spaghetti kay basta orasan na tayo. Wala, naluto na wala pa yung city. Unja kuan ka ng galigo-ligo ko singot kay dahil busy ka ko guys na basa ka ang sina. Jay, salamat din si Ninjo. Salamat. Happy birthday. Ano yung kanon? Nila ko Ay, guys. may dukot na lang unta to. May na lang na Alam mo, ibalik ko nun niya ni mo to yung gingon nga dukot nga. wala pa man may kwarta ma. Okay na kanang nakahilak. lang tag- Di nakahilak ra ko guys kay kanang muhilak man jud ko kanang birthday na ako kay Bawa na mo guys nga pasalamat sa Ginoo. Kanang ang paghila kanang pasalamat sa Ginoo sa mga trials nga daghan nang iabot sa kinabuhi bitahon ja. Hilak ni sa kalipay nga nakoy mga anak nga ingani. Ja. Salamat ibigado sa mga tao nga ning bit na through FB. Ja, messenger. Pinagdiin mong edad mo, galalis mong inday kay 44 ka na. 45. Si Papa lagi ang 45. Ja, kanang makahilak lagi ta guys nga nay magmahal na tong mga anak ja. Ay, Kuan, anak ma kay sayo pa kayo. kanang busy ka ko baka daghan ka kong trabaho ja.
Wala yung kibaw nagluto din sila spaghetti para lang yung pamahaw na. Nagilak-kilak mo kaya nga. Kuhaan ka ng salamat ikaw sa mga nagmahal na mo sa among pamilya, sa mga nagmahal na mo sa kahanginan, sa mga nakailaras kayo na wala mo nakaila sa personal. Salamat ja. Salamat pud kadto sa mga baser nga Basers. naama jud tay mga baser sa atong kinabuhi. Sige ra kay mo na yung mga kahatag na tugkuso. Kuhaan ka ng laban lang ni. Diya, malagi guys ka ng mga Mahaw trabaho ka. kapon. Ay mahaw. Nagila ko nung spaghetti, wa ko noy hotdog pero daghan og kuan siya guys. Dagang cheese. Wala mo nagluto dani pagkuan? Ha? Pag kuan ninyo pagluto wa mo nag-video. Wa kay. Na kuno sila yung video guys kanang Yung mga tapa mga. tanawan lang pud ninyo guys hantod nga mahuman ni among video kay na sila yung video greetings na hon ja. Ako namang i-insert dani kay dito man lagi gamit sa Ay iPad man. iPad ni Ma'am Ipmia. Salamat sa iPad kay ato man na sila mag-video niya. Harang i-transfer dares ko anja. Salamat dai pud kadto ko ni Ma'am Bitani. Ja belated happy birthday pud nimo Ma'am Bitani ja sa Germany. Birthday pud di ja karon guys sa Pizza G's. So daghan kadto mga Deleted. Adba. ay advance. Sorry, advance. Advance happy birthday di man ni Ma'am Bitani kanang sa stand kanang kuan. Pareho di mi kuno mga ugos. Ang mga ugos kuno mga matunumanon sa gusto. Sala, Kristen. Nja, Uy, di ko kuan. inanag yun. So maglingkod na guys kay hindi naman tamo hila kay pero ganihan Tarong mo. baka di ka makitan. Pero na Makitan mo ng legs ninday. Hindi mo na nabukon na siya gibugbog. Yung ya, salamat ka doon ninyo na. welcome. Always welcome naman. Di na kailangan mag-thank you kasi dapat yun eh. Dapat ang karapat. Dapat kasi Kanang- dapat. Kuan guys Dapat kanang naman kada kasi dapat kada ganun. birthday na guys kanang muhila ko kay kanang sa kadaghan bitaw na akong mga problema or mga kanang mga trials nga gihatag sa Ginoo pero nalabanan ra gihapon namo manang pasalamat jud ko sa Ginoo guys nga kanang birthday pa ko, nag-birthday pa mi, nag-celebrate pa mi nga na ba. So ba na hang Si sa dako Papa ka na yung wala dili kay duty. mo lagi na siyang papa wa pa. Namahaw ra to ganiya pero ako kay bago sa ipamahaw ni Nicole. Kay ngit-ngit pa lagi ko dito sa trabaho guys kay maganahan mo ko magtrabaho ka ng ngit sa Jupa kaya rugi ka do init. Diyan yung live ko kari dito sa YouTube. Ganihan niya na lang pong gikat kay murag kamay ra kadto mga ning tan-aw ba anja. Sayang pag ahong load sa dita na magsige kog live do way ni tan-aw. So salamat kadto sa mga tuning tan-aw pud ganihan na Pila ka bukitan ka diyan. upat ra. Tulog pa mong good siguro ron. So hana lang gi kat ang kuan sa mga anta happy birthday pud sa mga nag-birthday karong adlaw. Ako man na. Ang tilawan ang ilang luto guys ug lami ba. Simple ra raw hotdog. Ginaling noon. Namo to yung nasa kan. Itong mga nasa kan ba nga soup. Malami. Lami siya guys. Pero happy to ko na hog dito gahapon guys sa ang gisaka. Kay si Papa iyang nga naman niya. Tagilid man nagkuhan nga na man nagdanan. Labi niyo yung mama. Ano pa guys? Mag tsaa. Nga mga to guys, daghan kadong salamat sa mga tao nga nagmahal namo. Kay bawo na mo kinsa mo din naman matag sa Minson. mention. Diya kanang isang pageant guys, kanang dili jud ning kanang gasto mi. Kay- Okay. Naghihatag nga subsidy ang barangay. Ay mo kabala ka kay na may nisid na nga nung gaapil-apil si Cristel ana nga gasto. Dili ay. Kuan ra kanang basta. Dili guys, na siya subsidy. Then sila ray magbayad ana. So amo Make ang up. So amo ang kuan, among kaugalingong ra jud among i-prepare kasi sila ray provided ra mi tanan na mi makeup artist, na mi sila na sa gown, sila na tanan. So amo pangitaon ra kay ang heels og ang amo ang kaugalingong ra jud i-prepare. Kay bago pa din na sa nag-meeting katong
nakaingon di ko nimo nga sis Ansan nga mangita ko og gown. So So dili na bago ang pa gown. dito, giingon nila nga kanang sila day mo provide. So matong Kaya sa una, kay kami man mo rin og gown among kaugalingon. karon sila na yung mahatag para Sila na. ano mong good ni para nis mga First timers nga daghan bagong tubo diri nga mga dalagita. Kailangan sila nga enhance ang ano ba, confidence. Ma-expose. Anong kuwan ba? Expose nila. Wala may sayop ano mag-apil-apil kay para put experience ba. Ikaw nga. Wala lagi Sayop jud na, dili. Dili sayop na pagkaingon kanang apil-apil kay apil kuan. Kay if ganahan jud ka na daghang pamaagi. So, Dili na siya ingon nga apil-apil ka kay gasto what if ganahan jud ang nang moingon ba nga kung naa akong mo kay anak nga na gwapay nga na pero di na mo papilon kay gusto mo apil pero di na mo papilon kay wala gi kwarta nga na pero na may pamaagi nga ang Ginoo bitaw tanawa si Crystal karon guys. Gi-message siya sa mga taga-barangay nga kuhaon siya og ganang pageant so di mi makabalibad kay ilaha man lang kuan. para po ano ba sa pag-build sa imong kaugalingon nga ikaw maanad ka interact sa mga tao. Kay pasensya na din sa mga katong gi-message na ho nga kuan ka nang yung kung naba sila pa rin nga high heel so di message ra jud ko na nila kay basin ug naa day sa Argao or nasa na sila okay, ang kaila. argaw kay daghan mo gud na kuan dira. Wanang salamat di kaso sa mga tanan nga kanang ato lang yan po sa Ginoo nga si Crystal Katubag. tubag sa iyang question. Hindi dahang giingon lang guys kanang mo-appeal jud kuno siya kay pang Win or lose lang yun kay kanang para dako lang- man pud ang premium nila. Bawi ra kaayo kay siyempre sila na gasto. So, bawi ra jud Amo, kanang Mag charge as experience ra gyud ba. nga para jud pud pa media kay so daghan ka jud mga ni message na nga nganong di na ako paapilon si Crystal og pageant nga nari ko na beauty nga na so malay po na napos akong nahuna guys nga di po ko mo paapil lagi kay nga na wala ko'y budget nga na so karon kay na may mo budget sa ilahang kuam so grab the opportunity na ako oy. dyan na siyang gikuan Budget sa barangay ha, basta niya ingon nila pud nga budget sa ang tawo. tao budget na sa barangay wala budget Subsidy, may tawag subsidy. nga Sila ray bayad na sa makeup artist tanan sila ra bahala. Per candidate na ana sila ika. among gipangita katong pang production number Oh, ang high amora heels. kay ang high heel o Heels ra jud ang production number din ang kagalingon. palin. Oh, ano na prepare din sa mong kagalingon. Diyan mo to guys kanang ato lang tabangan nato pag-ampo nga Gusto makatubag. katubag si Crystal. Hindi na lang ako mag-talk. Pero kay siyempre nanas kadaghanang tao na mura may okay naman si Crystal kay si nakaapila man sa Ana naman na si Crystal kani first time log jud niya nga. First time lagid ako ng pageantry gyud. Pero apil-apil na siya mga miss eskwelahan. Pero Sa kanang school ra, pageantry pero lahi man gud ang barangay school yun. ug sa pageantry gyud nga kuan jud open jud kasta ng tawo. Basin ug po na yang birthday gift guys sa Ginoo nga makadaog ka. No? Guys, hoping lang jud guys kay Minute. ayahay ra jud kaayo si mama kung makadaog ko karong bulan na gyud wala jud siya gasto na Lalo ako. kung hilak ko na. Lagi mo tinuod man. Oh, hayahay asa ka jud ang, ko. ang premium guys kay 6K. So, kung makadaog ko, so adto na kong dumagit, di wala problema si mama for the 1 month. For the 1 month sa Ay, person. pwede po for, oy, 6K, dako na ba yan na guys? Napay Tinuod mga na. sponsor pero, sa- oh, pero napa man po kuat, Kabalo palitonon. na yung mga Palitonon na to. Basin day ug kuan sa guys kanang milk production number based in Wala Di naging kanang- paligid. na nato ano, di na nato. Wala na mo nagikuan. Basta niyag ma-jinx. Basin ninyo. pero kana sa guys naman ay premium ng Pero hoping ka ng Is production, kuwan ba? bis- Pero in talent. Mas nagod ang imo ano rais ka na experience. so karon guys Kapila mag-practice lang na si Jaw makadaog kanang kuan katong hayes lagi man ang nasa gihom sa iyang igagaw. Salamat ikaw ko sa igagaw kay mo tan-aw ra ba na sa vlog. Salamat kadto sa igagaw si Ma'am Jillian. Julian Moran. Salamat. First cousin ni Crystal kanang Second salamat. degree. Second degree dre na. Ah, kasi first man na mo silang Oh. Second na sila. Salamat day kayo ko sa mga ning support ni Crystal nga mga igagaw. Salamat. Kanang ang Ginoo na di mo baw sa inyong kamaayo namo. Ginoora pa mo banos ay bahala na ako. Guys.
So mao to guys sa mong video ron guys kanang naghanap pa kasugog buhat ginuo ko di jud mahurot-hurot man ang usay usab anak ko nilang duha kay bisag gabing dako na naapa ko dadto. Kay daghan pa ko pamutlon guys kay ang amo ganahan siya nga ang tangon na lang to mga kahoy lagi dadto kay aron mo mamunga ko no to mga pangtanom na nga mga malbiri. Diyan na nagtambak pero karon guys naghumana mo ni tabangan mo kung Nicole kay gahapon tabangan mo kung Nicole og kuan ang hakot og si Papa si Crystal bagod gapon nagkuan si Jack kanang makeup artist Nag-pictorial. So think positive brand jud tang tanan guys kanang di tamang basa atong isig katawo kay kitang tanan makasasa basta pud tang tanan. So di tamang hilabot bitaw kanang di mara jud itong hunahunan nga di tamang hilabot sa isig katawo Usa kay ka manghilabot sa yung tao, ilabot sa imo ka galing. katunggingon bitaw ni Crystal nga kanang Di ko Nagkawa sa imo ganahan, imong oh. self-made na ba kay sayop nga angay Wa ko na ako'y kuan. sumara jud ni atuhang akong advice sa uban nga kanang manghilabot bitaw kanang di man jud ta makaiwasan usay kita makasaha man jud tang tanan natong mata makasaha man jud na manang man jud palagi mga buta na laman ta kay kita makasaha bitaw guys nga na kay simpre naimutan na sa video niya naimo yung nga na guys so ito nang iwad So sa ayun atong na lang kasing-kasing. tanawa guys if dili ganay ganahan. Ayun Skip na na lang, dili na lang kay. Dili man ni pinugsan na yung kailangan tanawon jud nimo. Salamat. Ja, mga to guys, I love you. Thank you sa mga greetings. I love you all and God bless. Sabang na ako dari nagtrabaho guys, na ini kalitog message na nga pabluhon lagi kuno kuno sa cake. Salamat sa kadyo nimo Shy Loves. So from ano sila guys, from Cavite. Ang idol nga boxingera. So salamat kadyo sa imong gisin sa Palawan nga pangpa cake lagi dya. Ning hatag pud siya para kang Crystal. So salamat kadyo guwaps. See you my next vlog. Love you all. Amping diha guwaps sa Cavite.